scholarship beneficiary ikaupat sa Criminologist Licensure Examination. Aniya ang kumplitong detalye. Mapasigar buhon ang dakbayan sa Oroqueta sa talagsaong kalampusan ni April Joyce S. Hampak o sa kabenepisyaryo sa programa sa scholarship sa syudad nga iyang nakuha ang top 4 sa July 2024 Licensure Examination for Criminologists. Ang talagsaong kalampusan nga naangko ni Hampak nagpakita usab sa kalampusan sa pasalig sa syudad ug sa pagpamuhunan sa mga batan-on ug paghatag kanila og mga oportunidad nga mag-uswag. Ang programa sa scholarship nagtumong kini sa pagsuporta sa mga takus nga mga estudyante nga magpadayon sa mas taas nga edukasyon. Napamatud-an nga usa ka bililyong kahimanan ang pag-atiman sa umaabot nga mga leader o professional. Nagpaabot usab si Oroqueta City Mayor Lemuel Merque Macosta sa iyang mainitong pag-congratulate ni Hampak isip ikaupat sa Criminologist Licensure Examination sa Tibok, Nasud. Ang iyang kalampusan o sa katestamento nga nagpamatuod sa iyang dedikasyon o kakugi sa iyang pagskwela, pinaagi sa programa sa scholarship sa syudad, uban sa walay pagduha-duha nga suporta sa tanan nga mga opisyal sa dakbayan. Matod pa sa mayor nga ang iyang kalampusan naghatag kini og kadasig sa pangagamhanan nga magpadayon pa sa pagpamuhunan ug paghatag og gahom sa mga kabatan-unan aron maabot ang ilang bug-os nga potensyal. Ang kalampusan ni Hampak usa ka tinubdan sa inspirasyon alang sa mga aspiring criminologists ug makahatag sa panig-ingnan nga ang edukasyon adunay gahom nga makapausab sa kinabuhi sa tao. Ang syudad sa Oroqueta miduyog sa pagsaulog sa iyang kadaugan ug naglaom sa labing maayo alang sa iyang umaabot nga kaugmaon.